Kung walay bugas, Lagutmon ang alternatibong solusyon, dili lang sa mga mag-uuma sa probinsya sa Northern Samar, gipalambo nila ang Lagutmon sa taro. Giduso sa Provincial Agriculture Office ang inisyatibang mapatuman ang pagpadaghan sa Lagutmon nga taro. Kini alang usab sa food and income security sa mga mag-uuma. Base sa talaan sa Philippine Statistics Authority, nga ang taro root crop sa Northern Samar nabutang sa top 10 nga agricultural products. Adunay 2,400 nga gitawag nga 20 ng dalaga. Taro variety sa Provincial Agriculture and Fisheries Extension Center nga natanom na sa barangay Balutan sa lungsod sa Katarman. Matod ni Romeo Palyer, ang Provincial Seed Coordinator and PAFIC in charge, nga ang mga produktong gikan sa Lagutmon nga taro sama sa chips, pang-utanon ug daghan pa, maayo kayong pang-export o gawas pa, masustansya usab kini.